FM. Okay? O mga Catholic Faith Defenders, mga Katoliko, dili Katoliko, mayong hapon, o ako maingon hinaot nga andam kamo sa pagpaminaw gihapon, no? O gisamtangan kining ubos inyong alagad, no, si Silbert Dondoyano, mao say mo hatag kaninyo og pagpaambit karon sa maong tulumanon kay si Attorney Abbas, no. Wala pa karon, no, diri sa atong dapito pa sa Sugbo. Okay, nag-text siya kagabi kanako nga naghangyo, no, nga kita sa mo dumala sa maong tulumanon, no, samtang wala siya. Og atong pangatahuran usab dai sa atong mga kaubang CFD, no, nga nagpaminaw karon, no, si Brother Nicolay Lucenius nga nag-ingon siya, no, basig makauban nato karon, pero nag-ingon po to siya sa text nga kung murag maglisod siya ari karon mo na nga tingali, no, magbinugtong ta sa mao nga tulumanon karon. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, o by the way, no, kay ato maning video o ato ning i-upload po sa YouTube, no, mo na nga mo mga tahuran lang po ko sa tanang mga kitaan ni sa YouTube, no. Hinig-upload na to. Okay, akong pag-yupo kaninyong tanan, no, nga mga viewers. Okay, karon mga tinahod nga tigpaminaw, no, sa maong tulumanon landong sa kamatuoran, no, sa Catholic Faith Defenders ubos sa landong sa Biblical Apostolate sa mga diocese. Ato karong hisgutan kining mahitungod yun sa iglesia, no, sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay sa atong panahon karon daghan kaayong mga iglesia, daghan kayong mga simbahan, o usara gyoy kana bang original, usara gyud ang genuine gyud nga church. Nganong moingon tag usara ang genuine nga church tungod kay usara man pud kay iglesia ang gitukod ni Kristo, no. Mateo 16:18 sarihang nagingon ang atong Ginoo, Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Actually, no, kung ato yung istriktohon paghubad, dili unta na iglesia, kay kanang iglesia god kinatsila man na, pero maura po atong gibutang sa translation nga Bisaya ba, pagatukuron ko ang akong iglesia. O timan-an lagi nga kanang pulong iglesia hinuwa man nato nas mga katsila. So kung ato gyud nang hubaron gyud sa atong lintungan na pinulungan sa Binisaya, simbahan unta na, pagatukuron ko ang akong simbahan o pagatukuron ko ang akong katilingban, no. Kay kanang church god o iglesia katawhan man, no, simbahan, no, called out ones, mga tinawag sa Ginoo. Okay, katilingban pwede po na siya hubaron og assembleya. Mo bitaw ang uban gitawag po og Assembly of God, di ba? O pwede po the Church of Christ o Iglesia ni Kristo. Pero katong Iglesia ni Kristo gyud nga nasugdan gyud ni Kristo, no, kay daghan magayong mga iglesia ron nga parehas gagamit og ngalan nga niya sa Biblia. Di ba? O mo nang makalibog ni karon og asa ang tinuod kay dili gyud magparehas og kinatibuk ang mga pagtulun-an, pero parehas nga gagamit og mga tudling nga gihingalan po sa mga pundok na sa Biblia, no. Makalibog, no, kay dili gyud ta kaingon nga kumo na sa Biblia ang ngalan moingon na din kang tinuod na, kay pila ra goy pagkutlo og bersikulo, pagkutlo og ngalan gikan sa Biblia, then magtukod po kag imong pundok, then hingalan nimo kanang naa sa kanang Biblia. So ang mga tao kung dili magtuki og ayo unsa gyud ang matuod nga simbahan, posible yung madala og mao gyud na ang nahitabo ron sa atong kanang kalibutan, no. Daghan kayo mga pundok unya usaray Biblia, unya dili man nagsama og paghubad o pag-interpret. Nakaroon kining iglesia nga gitukod ni Kristo atong timan-an. Kung atong basahon ang Mateo 16:18, pag-ingon sa atong Ginoo nga tukuron ko ang akong iglesia, dayon sa sumpay sa maong bersikulo, ang maong iglesia gipasabot nga tawgon usab og usa ka gingharian, no? Gingharian
Di ba ang church o simbahan, iglesia, katawhan man na, mga tinawag nga katawhan sa atong Ginoo. O gunya, kanang church o katawhan, gitawag na siya o gingharian. Nganong gitawag man po na siya o gingharian? Tungod kay kana nga pundok o church o simbahan na amang gunay hari. Naanay hari o pangu. O ang pangulo o hari ni ana, maugid po ang founder nga si Jesucristo, si Jesus Christ. So siya ang king, Siya ang king sa gingharian niya nga gitukod. Unya kung ato kung tanawon ko na to ang struktura ba, unsa ang structure sa kingdom. Kung naagali hari, natural na apunay kanang gitawag kingdom. O kanang kingdom gani mao na ang church, mao na ang iyang katilingban, ang harian. Unya kanang hari kung tan-aw na to sa Biblia, dili na siya magbinugtong ba sa pagmando. Naa na siya himuong kapatas o kanang gitawag na to prime minister. Kanang iyang right hand o kana bang sinaligan niya nga maunay himuon niyang mo represent o mohulip niya kung wala siya diha, kung wala ang iyang presensya. Sama mapanag-ing yun nato ni sa ato bang bisag mag-iskot lang ta og nasod nga Pilipinas. Ang ato matawag man po ni gingharian sa Pilipinas. Di ba kay naa may labaw na mao na silbing king ang atong presidente. Unya ang atong presidente dili na siya magbinugtong nga wala siya himuong vice presidente nga maoy mo represent sa iyang kanabang katungdanan kung wala siya diha ang vice president. Di ba? So bisan gani ang atong nasod nga Pilipinas kahibalo ana, unsa pa ka ang Ginoo nga diin hari siya, unya dili siya magpili og tao nga mo represent niya kung wala siya diha. Di ba? So mao na nga kung maghiskot galitag matuod nga iglesia, si Kristo ang hari, unya ato pong sayron kinsa ang gihimong representative ni Kristo. O kanang gitawag na to vicar, sa terminology nga Katoliko, vicar. Sa atong nasod gitawag nag vice president. Dayon sa ato pong local government, diri sa atong syudad, ang Dipolog City, gitawag nag vice president. Vice mayor. Dayon sa probinsya pod kanang mo second in rank sa gobernador, mao na gitawag vice governor. Og wala diya ang governor, ang vice governor ang mo represent. Di ba? So ang atong Ginoo di kahibalo ana. Di ba? Kahibalo ang Ginoo. Siya ang hari, si Kristo, unya nagpili siya representative niya. Tingali mo ingon mo nga asa man na mabasa Veritas nga kanang si Kristo nagpili og representative niya nga mo bias niya o iyang kapatas o mo kanabang mo dumala o iyang second in command niya. Asa man ang mabasa sa Biblia nga sa asa na mabasa Veritas sa Biblia nga naa say representative. Now ang tubag mahimong dili ta kabasa og litra por litra, pero na ay mga gipasabot nga naa gid siya representative. Now sa bisag dili pa ta mukutlo og sitas, kung ibase nato sa logic o kanang reasoning ba, lohika, dili gid mahitabo ang usa ka harian nga hari ra dayon wala siya pilion nga mo iyang kapatas, iyang mo represent niya, di ba? Pero karon mao lagi atong iklaro na atong iklaro dinhi sa atong tulumanon kung pangitaon nato ng pulong representative, di ba? Unsa man ang pulong nga representative? Ang pulong representative in English. Diba? In English. So kung muadto to sa Biblia nga Griego, muadto ta sa Biblia nga Hebrew, o katubang karaan nga mga sana pinulungan, dili kita ka basag yun og pulong representative. Di ba?
o bisan gani kanang pagtawag nato sa Dios og Dios, kanang pagtawag nato og unsa man, no? God sa in English. Kung wadto ta sa mga hubad sa Biblia nga karaan or kanabang wadto ta sa Hebrew og Aramaic or unsa pa ni? Sa Greek, dili kita kabasa og litra por litra nga God o Dios kung atong binisayon, di ba? Ang mabasa sa Hebrew, Elohe, Elohim. Then kung mabasa po ta sa Greek, ano to? Theos. Theos. Dili pulong God o unsa ni Dios. Kay lagi kanang God o Dios, translation ra man na sa Hebrew nga Elohe or Elohim og sa Griego Theos. Theo. Di ba? So ingon na. So kung dunay mangutana nga asa man sa Biblia mabasa pulong representative na bisan gani pod sa in English di tang kabasa, pero kung sabto nato unsay buot pasabot anang representative na sa Biblia. Kay bisan ang mga abogado nato, ang korte nato, kung magdebate na gani, kung mupamatuod ang usa ka abogado, duha man na kaklase gud siya mupabarog og argumento o no, muhatag og kanabang testimonyo, no, kanang gitawag og litra por litra o unsa tawag kana explicit litra por litra, o kung dili litra por litra gipasabot lang kanang pulong sa in English implied, implied gipasabot dili litra por litra. Na karon asa man gipasabot sa Biblia nga naagyoy gipili si Kristo nga representative niya. So kung muingon mo pangitaan ng bersikulo, pangitaagyo ng bersikulo veritas nga naagi pulong representative, na kung mangita gid mo litra por litra, ako mo prangka na ninyo di kung kita. Wa ko kita. Ug naa manggaling wa ko kita. Wa gyud litra por litra ang mabasa pulong representative, no? Nga atong i-support nga sa pagtulunan nga si Kristo na ay representative niya kanang iyang second in command. Pero akong iklaro na ay masabot o implied. Una, ato namang gihatag ninyo ang kanabang logic nga kung naay gingharian na ay hari day na po siya'y prime minister. Kanang prime minister niya second in command na niya. Unya na ay bersikulo ana mga tudling sa Biblia sa daang kasabutan nga himuon natong example. Di ba ang gingharian ni Kristo fulfillment na siya o restoration na siya sa gingharian sa Dios sa daang kasabutan nga gidumala og tao sama ni David. Di ba nasa Amos 1:11 ba to, na limot ko sa bersikulo nga ang gingharian ko no ni David gitagna nga tukhuron kini pag-usab o pabarugon kini pag-usab. Pero sa exegesis wa man gyoy David kung sabto na to nga katugyong David sa una mutukod og pag-usab o mo restore si ang gingharian, siya ra po'y mo restore. Sa exegesis ang buot ipasabot nga ang tukuron pag-usab nga gingharian ni David dili na gyud si David mo'y mangunay, kundili ang bag-ong David. Abot pasabot bag-ong hari nga mutukod sa gingharian sa Dios nga Dios gyud mismo, kanang gitagna sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag, no? Gingharian nga dili na gyud malumpag. Unya ato naman tong na hisgutan nga mao lagi na ang simbahan ni Kristo. Kay ang simbahan ni Kristo o iglesia nga tinuod nga ni Kristo anong ako yung klarohon na iglesia nga tinuod yun ni Kristo, kinaamang gud po'y nagamit anang iglesia ni Kristo nga pangalan o Church of Christ, pero dili si Kristo mao'y gatukod. Di ba?
Kay ang original gyud nga Iglesia ni Cristo o Church of Christ, si Cristo man gyud mo'y gatukod. Unya didto niya masugdi sa Jerusalem, dili sa Pilipinas, dili sa Amerika. Di ba? Sayon raman kayo ilhon ba kung magtino ta unsay tinuod nga Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Dios? Kung ang nag-angkon nga iglesia nagsugod yun panahon sa pagtukod ni Kristo o panahon sa mga apostoles. Pero naagali pundok nga hinganlan og iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, unya dili si Kristo mo'y gatukod, unya dili pagyud sa Jerusalem gasugod, anin iklaro na kay ng masakit nga pulong, no? Fake o mini nga mapanag-ing nato sa kwarta, no? Ang tinuod nga kwarta dapat Central Bank mo'y gabuhat. Pero kung dili gani Central Bank mo'y gabuhat, piki gyud na bisan pagtanaw nimo murag kwarta gyud. Kay ang itsura og color mao man gyud. Diba? Mao ang number, mao ang name tag, 100 peso bill, 500 peso bill, mao pud ang color. Pero ini kilatis kinsay gahimo ana dili man ang Central Bank. So dili gyud na genuine bisan pagtanaw nimo murag yung tinuod agi sa iyang kolor o gitsura og ang name tag. So mao na nga kung makakita galitag pundok nga uy, Iglesia ni Cristo mabasa sa Biblia, Church of God mabasa sa Biblia, ayaw diyog tuo kay kung naay tinuod nga bulawan naman po'y piki, di ba? Unya kana ra bang tinuod nga bulawan bisan pag tabunan nimo na siya glapok o kanang itom nga kulor niya tan-awon nimo uy murag dili naman ni bulawan kay itom naman. Pero kay tinuod man gid siyang bulawan, tinuod gid siyang bulawan bisag nalahi na ang dagway, di ba? Pero kanang piki gani nga bulawan bisan pag pasinaw na unya mura na gyud siya tan-awon og bulawan agis kasinaw, pero kay piki man piki gyud. No? So mao po na ang iglesia nga tinuod nga gitukod ni Kristo. No? Ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga si Kristo gyud mo ay nagsugod, nagtukod. Unya, bisan paganig tabunan nimo naglaing ngalan. Oh, di ba? Moingon sila nga na may pundok ron nga dili Katoliko moingon nga kanang Katoliko, Catholic Church dili na mao ang gitukod ni Kristo tungod kay giilisdan og ngalan. Di ba? Kadungog mo ana na mga pundok nga muwali og ingon ana, no? Nga nagali mo ingon nga kanang Katoliko nga pundok actually mao gyud na ang sinugdanan nga gitukod ni Kristo. Sa sinugdanan kuno si Kristo gyud kunoy gatukod ana. Unya gitawag gyud na og Iglesia ni Kristo. Pero pag-abot sa panahon, Council of Trent kuno giilisdargalan nga gatong Roman Catholic Church. Dayon primero Catholic then napagigingalan pug Apostolic then gikumpleto na sa Council of Trent 1546 o 45, no? Mga around 46 45 basta Council of Trent, no? Gitibuok ng pag-ilis kuno og ngalan Roman Catholic Church. Sa ato pa ang Iglesia ni Kristo, mutuo sila nga kining Katoliko sa sinugdanan mao ni ang Iglesia ni Kristo. Pero kay giilistan mo kunog ngalan Roman Catholic Church mao nang dili na ni tinuod. Ako dili gyud ko mo subscribe, dili gyud ko mo tuo ana nga argument. Ngano man. Simple ra man kayo na nga logic. Ako, simple na akong ihimo akong example akong kugalingon. Ang ako gyung ngalan gyud nga gihingalan gyud sa akong ginikanan nga girehistro sa sa gobyerno dayon kanang naa sa NSO. Okay, ang gihingalan gyud nako sa akong ginikanan Silbert. Silbert. Unya pagka tao na nako og nag-edad nako mga 5 anyos dunay relative nako ang gahingalan nako og Bob kanang dili babi kwan Budha. Kay mura kuno akong naong kuno lingin din murag Budha tanahon. Iskalingin. So ako si Silbert gitawag ko og Budha. Tawgon ko ato niya gani akong relative og Budha. Nakaron kay gitawag man ko og Budha dili na ba ko si Silbert?
Di ba? Muna akong pangutanan ninyo sa logic. Si Silbert, gitawag og Budha, no, sa akong relative, ang pangutana kay gitawag mong kog Budha niya, nawala na ba akong pagka-Silbert? Dili. Dili mawala ang akong pagka-Silbert. Si Silbert ra gihapon ko. Pero gihinganlan po ko og Budha. Unya, nahibaw-an ako gikan gyud sa akong mga ginikanan nga gitawag po ko nila Bobby as my nickname. Oh. Ang akong real name Silbert, then gianggaan po ko Bobby. Oh, sa dihang gitawag po ko og Bobby. Pananglit, ang akong ibutangan nimtag Bobby dili Silbert. Now, inyo bang sabton karon nga tungod kay imbis Silbert gyud ang akong tinuod ngalan unya ang akong ginimtag ang akong nickname nga Bobby? Na karon tungod kay Bobby man akong gibutang nga name tag, no, parang mubo pod ba kay kung Silbert gud taas man. So kung magpahimo kog name tag Silbert akong ipabutang taas kayo. Kay daghan man pila man ka litra, no? O 8. Samtang ang Bobby pila ra man na ka litra? 3 o 5, di ba? So kung magdaginot og space para pod mo dako ang litra, kay kung taas di silbi gamay-gamayon na to ang litra. So niya gusto tang dako. So dako, so mas maayo gyud nga gamay ang litra. So gipili nako ang name tag nga ang akong nickname Bobby. So karon kay ang nakita sa name tag nako nga akong gibutang diri sa akong dughan Bobby man. So sabton ba ninyo nga dili ko si Silbert kay Bobby akong gibutang nga name tag? Si Silbert lang gihapon ko, pero gitabunan lang ko, gibutangan lang ko, gisiprahan lang ko sa akong nickname nga Bobby. Inguna na pod. So kung matuo sila nga kining Katoliko si Kristo gid mo daeng gasugod ani, sa ato pa mao gini ang iglesia ni Kristo, mao gini ang iglesia sa Dios. Pero gihinganlan lang pod og Katolik, gihinganlan lang pod og Roman Catholic. By the way, ngano man nga ang iglesia gyud ni Kristo nganong na naila man pod siyang Roman Catholic, no? Simple ra man na analyson ra gyud nato. Kay bisan pag mag-usab-usab gutag ngalan, dili man gud mohala ang imong pagkaikaw. Di ba naga ito'y pare nga nag-ingon kana gihimo niyang example kanang rosas. Rose kuno bisan pa kuno tawgon sa lahi nga ngalan, magpabilin gyud ng iyang pagkarosas. Nalimot ko unsa gyud litra por litra nga iyang gamit nga pulong. A rose kuno, ang bulak ba nga rose, even called sa lain kuno nga ngalan, magpabilin ang iyang pagkasiya. Di ba? Tinuod. Ako, no? Ako buhing example kay ang ako gyung ngalan real Silbert. Unya gianggaan po kog Bobby. Then karon no naila na po kog Veritas kay kanang Veritas God na may radio station nga Veritas nya ambot pasabot ana kamatuoran truth. Oh, unya kay mahilig man kog sangyaw og truth kamatuoran mo po na napilian nga mohimong call sign ako sa radio Veritas. Oh. Pero maulagi pananglit kung magbutang kog nimtag ang akong kanang call sign Veritas, karon kay Veritas may inyong nakita sa akong dughan, sabton ba nga dili ko si Silbert tungod kay ang akong ginimtag Veritas? dili na mong igsoon. Si Silbert gibutangan og nimtag nga Veritas, so dili mo kaingon nga dili ko si Silbert. Si Silbert ra gihapon ko, pero ang akong gigamit nga nimtag ang ako lang radio call nga Veritas. Nakuha niyong punto. Mao po na ang nahitabo ngano nga ang Roman Catholic Church maura po ning Iglesia ni Kristo o Church of Christ nga tinuod. Ngano man gyud? Ngano mo ingon man gyud ta nga ang tinuod nga Iglesia ni Kristo o Church of Christ, Roman Catholic Church? Tungod simple ra man gyud kung mubuo na to ang tubag. Tungod kay naa may ebidensya nga si Kristo ang gasugod o gatukod. Pagkadaghang reference na, no? Kung nagtanaw mo Facebook, ako man ang gipost ang mga references na Compton's Encyclopedia, Grolier Encyclopedia, pagkadaghan International Encyclopedia, The Book of Pax. Unya yam iran rabas mga dili katoliko na tong igsoon. Nga naman ko nang mutuo ko ana nga dili man na Biblia. Diingon lang po ko.
tungod ba kay wala sa Biblia dili tinuod. Bot bay pasabot ka ng mga history books nagsulti dili tinuod. Ngano mang i-publish ng history kung dili na tinuod? Di ba? Nganong i-publish man ng Grolier kung di na tinuod? Nganong i-publish man ng International Encyclopedia kung di na tinuod? Kanang Encyclopedia Britannica, Compton's Encyclopedia, nganong i-publish man na nga dili man ka na tinuod? Tungod lang kay wala sa Biblia. Dili na siya tinuod. Napagkadaghang tinuod nga di mabasa sa Biblia. No? Unsa pa nanglit nga daghang tinuod nga di mabasa sa Biblia. Kana lang listahan sa mga Santo Papa. Gikan ni Pedro, Linos, Clitos, Clemente, hangtod ni Pope Francis. Tinuod man na nga naamang gilistahan ana. Unya naamang gina sa history. Nga kanang katungdanan sa pagka-Santo Papa gipuli-pulihan na gikan yun ni Pedro. Di ba? Tinuod na pero di na mabasa sa Biblia. Di ba? Unsa pa? Muhatag-tag laing example kanang dili katoliko nga tinuod yun. Kanang listahan sa mga leader kana bang sana prime mover anang Iglesia ni Cristo. Mga igsoon na tong Iglesia ni Cristo kanang Iglesia ni Cristo nga dili mo tuo nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios. Di ba? Ang ilang unang leader gyud si Felix Manalo katong giila nilang kanang langgam kuno manaragit kanang nas Isaias dayon messenger, last messenger of God nya anghel pagyud. So pagkamatay ni Felix Manalo kinsa may ilang gipuli as executive minister imbes si Felix Manalo. Now ilang gipili nila nga mopuli mao si Iranio Manalo ang anak, di ba? Kinsa may musupak anak. Okay. Kinsa may moingon nga adi ko mutuo ana nga si Iranio mo'y nakapuli ni Felix kay wa na sa Biblia. Na magkataw na hinuunta na. Tungod lang kay was Biblia dili tinuod. Di ba? Nga tinuod man gyud na. Ang history ni Rizal pagkada kong tinuod ana kinsa may musupak nga Pilipino ana. Kanang kamatuoran nga naay libro si Rizal duha ka book El Filibusterismo o No Limitang Here. Tinuod man na manggali na mo do kinsa na burag na ako'y kopya nas balay. Okay. Tinuod na nga si Rizal na libro No Limitang Here o El Filibusterismo kung wa ko malimot, wa ko masayop. Pero bisag tinuod na dili na mabasa sa Biblia. Kay dili man tanang tinuod na sa Biblia. So, balik ta atong leader sa mga Iglesia ni Cristo. Primero si Felix Manalo, dahil pagkamatay si Iranio Manalo. Pagkamatay ni Iranio, ang gipuli si Eduardo Manalo, ang anak po ni Iranio. Puros na tinuod. Pero pangutana, mabasa mo na sa Biblia? Dili. Sa ato pa, sakto ang Katoliko nga dili tanang tinuod mabasa sa Biblia. I'm sorry. Pas-pas mangunta kayo. Di ba? Natukan lang ta. Okay. So, mauna mga igsoon. So, kanapong pag-ingon na to nga ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, wa man tay supak ana kung moingon kay tag Iglesia ni Cristo sa Biblia, di gyud kum supak ana nga tinuod ng Iglesia. Kay mao magyud na ang gitukod ni Cristo. Di ba? Kung moingon pod ang mga membro ni Eliseo Soriano, nga gausab-usab og ngalan sa iyang pundok, then katapusan niyang peace be upon him ni taliwa na atong gitahod si Eliseo Soriano, di ba? Naman yun ay record ana nga nag-agi naglain-laing description sa iyang pundok. Then ang katapusan niyang girehistro kanang MCGI, Members of the Church of God International, di ba? Iyan ang gihinganlan og international. Di ba? Unya moingon ka nga tinuod ba na iyang pundok tungod kay gihinganlan niya og Church of God? Na ako, kung gamiton ako akong alimpatakan, gamiton ako akong right sense, dili ko mutuo nga tinuod na ang Church of God. Tungod lang kay gigamit ng ngalang Church of God. Pagkadaghang gagamit anang Church of God, bisan ka na galing Church of Christ o Iglesia ni Cristo, na ay mga version sa Biblia nga mabasa yun na. Pero tungod ba kay mabasa ng ngalan mo ingon na din kag tinuod na? Dili. Unang-una kilatiso na to na kung tinuod ba gyud ang Iglesia ni Cristo.
Samaan ng kwarta. Unsaon na to pagkilati sa genuine nga kwarta kung kahibaluta sa mga ilhanan. Unya, inikilatis na to tanang ilhanan na agani ana dili na siya peke. Tinuod yun, no? Pananglitan kanang 500 peso bill. Kahibalo ka sa gibutang description o mga timailhan sa Central Bank. Okay, Central Bank may makabutang og description nga tinuod o mga marka. So kung makapasar ng imong kwarta dihang 500 peso bill nga tanang timaan sa matuod nga kwarta pagkilatis na ana tanan, so dili na siya peke. Pero ganig pagkilatis na to sa kwarta nga bisag usa lang ka timaan, wala diha moingon gyud ay ng Central Bank agay piki na dili na diri gibuhat, lain mo gibuhat ana, di ba? Bisan pag tanawon nimo ang nimtag mao kay giawat man, di ba? So mao po na kanang Church of God ni Eliseo Soriano ngano moingon ko nga dili na siya tinuod o fake na. Unang timailhan tungod kay dili si Kristo mo'y gasugod ana. Kanus aba na sugdi ni Eliseo Soriano kanang MCGI, kanang iyang pundok 1980, di ba kana galing ilang mga anniversary na man na ibutang nila ambot kung sa akong nahibawan 1980 man na nasugdi ni Eliseo Soriano unya diri sa Pilipinas. Kung mauna ang kana bang factor ug mauna ang tinuod nga kanang pundok ni Soriano nga nagsugod og 1980 din siya po'y gasugod. Ang saon man na pagkatinuod na nga ang kang Kristo nga iglesia sa Dios nagsugod man si Jerusalem, Lucas 24:47. Unya si Kristo ang gatukod, dili si Eliseo Soriano. Sumaw na nga bisan pag gikutlo ng ilang ngalan then girehistro pod Church of God, ako di gikumutuan na amot lang kung dagarabang nituan na. Unya, mag-imbento dayog mga istorya nga aron pod makatuo ang tao. Di ba? Ang nahinumduman ako gyud sa teaching gyud ni Eliseo Soriano, medyo lahi pod kay dili gid siya mo angkon nga siya mo'y gasugod. Actually, siya mo'y gatukod. Kay sa sumala sa teaching ni Eliseo Soriano, ni join lang kuno siya ni appeal aning Church of God sa Biblia. Ni join. No, clever po kayo ng argument, no? Aron gyud bang kana bang mura po siya katuhuan, no? Kaya kung ang kuno niya nga siya mo'y gatukod, no? Sa iyang pundok niya itong 1980, so ayang huna-huna nga klarong di na mao. Klaro yun ang piki nga naman kay ang kang Kristo gasugod dugay naman niya tumang unang siglo dayon 33 AD unya nagpadayon kay matud pa sa Lucas 1:33 ang kaharian ni Kristo nagpadayon man unya matud pa sa Mateo City 24:25 ang gingharian ni Kristo lig-on dili maguba. Mateo 16:18 kay lig-on ang tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo sa ato pa sayon kay nimo na siya sayron nga kung pundok gali nimo nagsugod panahon ni Kristo mga apostol nagpadayon hangtod karon mao na ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Pero kung muangkon si Eliseo Soriano nga nagsugod lang 1980 iyang pundok nya siya mo'y gasugod siya mo'y gatukod klarong hagba siya sa timailhan sa matuod nga iglesia sa Dios. Sumaw nang parang makalingkawa siya ana sulayan niya convince ang mga tao nga wala man ko gasugod igo ra man ko ni join igo ra man ko mipasakop anang iglesia sa Dios Biblia pero ako di gyapon kumutuo ana ngano man mga igsoon bisan kinsa mo makahimo ana panitan ako pod muingon ko nga dili ko magsugod og pundok akong itudlo sa mga tao nga ni apil lang ko aning iglesia sa Dios sa Biblia parang dili makaingon ang mga tao nga ako mo'y gasugod. Ako yung itudlo nga kining akong pundok mao ni ang pundok ang gisugdan ni Kristo. Ni apil lang ko. Ana, wais po kayo no. Pero nganong dili ko motuo. Simple ra kayo. Kung moingon galita kung motuo ta nga si Eliseo Soriano igo lang mi join, igo lang mi pasakop, wala siya magtukod og iya. Di naon tay ebidensya nga existing panahon sa iyang pag-join ang maong grupo.
Di ba? Pananglit, no? Kanus aman na sugdi ni Eliseo Soriano yun, no? O narehistro pa yun, no? Niya itong 1980, kanang iyang pundok. Pero iyang giklaim nga wala siya magtukod o kaugalingon. Igo ra siyang mi-join, igo ra siyang mi pasakop. Butag, nga nung dagang mutuwa na. Sa ato pa, kay nagtudlo man po siya nga ang tinuod nga iglesia, nagpadayon kay Lig-on God, sa ato pa, sa pag-join niya itong 1980, ang pangutana, kinsa may mga wagwawali, kinsa may nanguna, painon ta lang, chief servant, chief leader niya itong panahon nga wa pa siya mo join. Existing ba tong grupo ha nga iyang giapilan? Kay kung mayon gali kag ni join ka, ni apil ka, so naa na ang pundok. Di ba? Naa na ang pundok. So kung tinuod nga igo lang siyang ni join anang iglesia nga nas Biblia, ang pangutana, unsa mo tong grupo ha? Existing ba gyud to? Mingon siya, kanang nas Biblia. Sayo na sultion. Di ba? Unya, ang pangutana, nganong naa may record nga 1980 gisugda ng iya? Kung igo ra siya mipasakop. Kay kung naa na gyud tong grupo ha, igo lang siyang mipasakop, nganong ingnon pa man nga nagsugod niya tong 1980? Di ba? So, mayroon ka, pananglit, mayroon ko, 1979. 1979, naa na ang maong grupo. Kay, pag-abot sa 1980, may appeal man may join man si Eliseo Soriano. Sumala siyang pagtulunan. Tinuod ba? Nabay historical evidence, ana? Nga, kanang teaching ni Eliseo Soriano, tinuod ba yun nga ni-join siya sa iglesia sa Diyos kaning naas Biblia nya? Kana ra bang 1979 unsa pa mga pundok ang existing diya, di ba? Katoliko, tsaka Protestante, mga murag Mormons na no? Dili narag na no? Kay ang Mormons 1930 o 1830, nalimot ko. Then ang Sabadista 1863, founded by Ellen White, na ang Sabadista, no? Pero mayong ka sumala sa mga reference, mga standard reference, unsa man nga mga grupo gyud ang tinuod nga existing niadtong 1979. Kay igo ra man ka mi pasakop si Eliseo Soriano. So mao na nga kuan ko mo ingon ko sa mga membro anang grupo ni Eliseo Soriano. Huna ako ninyo pag-ayo kung tinuod ba gyud nga si Eliseo Soriano igo ra mi join. Ako di ko mutuwa na, fiction na. Tungod kay in reality wala gid siya mo join og existing nga grupo nga kining nas Biblia. Kay klaro man kayo nga naagid siya grupo nga gisugdan. Kay kung moingon gali kag ni join ka, mangutana man ninta kinsa may leader atong higayuna sa imong pag-join. Ay kung ingna ikaw na dayon na leader dito. Di ba? Mo join day kag pananglit grupo sa usa ka fraternity. Then ikaw na dayon leader. Dili. Na atoy laing leader dito. Kay ni-join pa man ka, tingali, moabot ang panahon, ikaw na po ilikon nga leader. Pero dili man ning unana. Wa man gyud record nga ni-join o grupo si Eliseo Soriano nga naay leader na. Naanay mga kanabang instructor ba? Klaro man gyud to, di lang kay ko kanarate ana yung grupo ni Eli, no? Yun sa napagkamugna. Pero sa ako lang nahibaw-an, dili gyud ingon nga naay siya gisudlan nisulod siya og laing nisulod siya sa Church of God nga kining nas Biblia. Kay sa ako mangging nahibaw-an, before nga naglahi siya iya, naghimo gid siya iyang grupo, na membro man ganin naglaing grupo. Kato mo iyang naapilan. Katong dili pa siya mo ay katukod, no? Ang mga membro siguro ani o katong mga nakahibalog yung kayo anang grupo, kamo magkasaksi mo
no, nga before nag-organize nakahimo grupo si Eliseo Soriano, na siya grupo tinuod nga naapilan, na join nan, pero dili ka ng iyang karong gikuan kining iyang gi panguluhan lahi. Sa akong nahibawan, ni rebelde manggali siya atong kuan kay para niya di tumao. So katurang na ay record nga ni join siya, pero dili to Church of God. Pero kanang iyang giingon nga igor ra siya ni join sa Church of God nga kining nas Biblia na bisan kinsa nga makasulti ana. Pero ang pangutana, unsa may ebidensya nimo nga ni join yung ka anang Church of God nga nas Biblia? Nga kung tan-awon ra ba nato sa history, ang tinuod nga Church of God mao ra ba ning Katoliko? Nganuman, no, atong tanaw ng history ba? Nganong ang Church of God gitawag po siya Katoliko. Now, kung nagtuon mo og church history, niadtong mga 107 AD o 110 AD, usay mo diferensya nag 3 years, mo nang ako lang i-or oo, 107 AD o 110 AD. Na ato'y obispo nga gihinganlag Ignatius of Antioch. No? Ignatius of Antioch. Ya, kana si Ignatius of Antioch, disciple of Apostle John, kanang nagsulat sa Book of Revelation. Kung nirago ninyo ng church history, ang dili rabatan ng history na as Biblia, naarabas sa ubang libro. Di ba? Kanang galing history ni Rizal na mas ubang libro. History sa Inquisition, history sa katong crusade, wala na as Biblia, pero nanas laing libro, puros na tinuod. Kana pong church history, dili tanan na sulat sa Biblia, no? Kay ang pagtakop gud sa mga account sa Biblia 100 AD man. So ang mga panghitabo after 100 AD imposible na nagmasuwat sa Biblia. So ang mga panghitabo niadtong panglutos ni Nero, Emperor Nero, wala des Biblia, na alay mga gipangpasabot, pero wa gay masuwat yang ngalan des Biblia. Di ba? So dagang nga masuwat nga mga tinuod nga nahitabo sa iglesia. Dayon niadto laging 107 AD, 110 AD, kato si Bishop Ignatius nga disciple of St. John, wala na nis Biblia pero tinuod. Di ba? Sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, kay si kinigod si obispo, nahimo man siyang obispo, ikatulong obispo dito sa Antioch. Kaya ang unang obispo sa Antioch si Pedro man, katungwa pa siya mahiadto sa Roma. Dayon ang nakapuli niya ni Pedro sa Antioch as Bishop of Antioch, no? Ang nakapuli niya dito si Bishop Iborius. Dayon paghuman ni Iborius, si Ignatius of Antioch nga disipulo na ni St. John. Di ba? Unya sa atong nahibaw-an kana si Ignacio kay disipulo man siya ni St. John, sa ato pa katuhuan ang iyang mga wali, ang iyang mga gitudlo, kay ang iyang teacher apostol gud. Unya, kung ang mga apostol nagsulat-sulat og mga basahon, kini pod si Ignatius nga disipulo ni San Juan, gasuwat-suwat pod siya address sa mga ubang lugar sama atong Smyrnians. Unya, sa sulat ni Obispo Ignacio sa mga taga-Smyrnians, iyang gi-describe, iyang gitawag og Catholic ang iglesia sa Dios o iglesia nga gipasakupan niya diin si San Juan nga iyang teacher na hisakop. Di ba? Unsa man tong iglesia nga gipasakupan ni St. John nga iyang teacher, Church of God or Church of Christ. Di ba? Then kay disipulo man siya, unya nasakop man siya sa relihiyon o grupo sa iyang teacher nga si John nga namembro sa tinuod nga Church of God. So mauna nga si Obispo Ignacio, membro pud siya sa Church of God o Church of Christ. Unya kay disipulo man siya ni San Juan, so atong masabot nga kadtong pag-ingon niya nga Catholic ang iglesia sa Dios, so tinuod to. Probably gani natudluan siya ni San Juan ato, kay teacher man niya si San Juan, pero si San Juan walang niya masulat des Biblia. Kay dili man pug kuno tanan na sulat, sama sa atong mabasa sa Juan 21:25 nga dili kuno tanan na sulat
ang mga gibuhat ni Kristo. Unya kay si Kristo ang iyang mga gibuhat, magtudlo man na og magmilagro sa ato pa, dili tanang gitudlo ni Kristo mabasa sa Biblia litra por litra. Base anang Juan 21:25. Di ba? So kung ibase nato na himuon nato ng premise, so pwede po nato pong huna-hunaon nga bisan ang panudlo ni Juan gitudloan niya si Obispo Ignacio kay iya mang disipulo si Ignacio, so dili po tanang gitudlo niya ni Ignacio na sulat po sa Biblia. Di ba? So kana ganing mga espekulasyon nga si Obispo Ignacio mo'y nagunang migamit anang pulong Katoliko sa iyang pag-describe o pagtawag sa tinuod nga Iglesia sa Dios, na gali possibility ana matud pa sa ubang mga expert aning history, na gani mo speculate pod nga pasig dili si Ignacio mo'y unang nag-imbento ana. Kay sa iyang sulat wala man pud siya moingon nga siya mo'y nag-imbento ana kanang pulong Katolik sa iyang pag-describe sa Iglesia sa Dios, sa iyang pagtawag og Katolik ba sa Iglesia sa Dios. Di ba? Wala siya mo ingon nga siya mo'y gaimbento. Pero naay mga writer na gali pare mo ingon nga si Ignacio mo'y gaimbento ana. Pero spekulasyon lang na. Asa man na niya gibase tungod kay sa iyang basahon unang nakita ng pulo nga kanang Catholic. Di ba? Kay kung muadto ka sa Greek God, muadto ka sa Biblia, Katolis raman, diba? Katolis or Kataholos. Dili gyud litra por litrang Katolik. Kanang litra por litrang Katolik, dito lang kuno na nakita sa sulat ni Obispo Ignacio, nga disipulo ni San Juan, sa iyang pag-describe o pagtawag unsa ang Iglesia sa Dios. Iyang gitawag og Katolik, ang Iglesia sa Dios tungod kay mo magunay gitudlo sa Ginoo God nga ang Iglesia pang tibuok kalibutan. Kay ang meaning anang Katolik universal man. Di ba? So mao nang naipari mo ingon nga si Obispo Ignacio mo gaimbento ana, pero spekulasyon ra na. Ano man? Kay wala man mo ingon si Ignacio nga siya mo gaimbento ana. Spekulasyon ra man as pare tungod kay sa iya ramang libro unang nabasa na nakita. Kana yung specific yun nga word nga Catholic, manang daghang nag-ingon nga si Ignacio may gasugod ana. Bisa na si Ignacio wala record nga nag-ingon nga siya may gauna ana. Kay posible man kuno, matud pa sa ubang writer o history, posible kuno nga naanay nakalitok, walang masulat. Walang ma-record. Pagkadaghang tinuod nga wala ma-record. Di ba? Bisan gani, kanang atong kinabuhi, kanang maghimutag, kanang diary, dili gani tanan na masulat na to, ana? Di ba? Naay nasulat sa uban ng libro. Sa Biblia pa nga, giklaro naman na nga dili tanan nasulat. Kana lang Juan 21:25, klaro kay diha nga kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo kuno si Juan nga dili kuno gani kaego kasudlan ang kalibutan sa mga basahon. Of course, imposible po di masulod no pagkadakos kalibutan. So hyperbole lang ang pagkapasabot ni Juan ana. Nabot pasabot daghan pang wa masuwat. So ingon na pod. So murag dito ko mo incline, no? Mutuo sa mga historian nga moingon probably dili gyud si Ignacio may gaunaan ng pulunga. Naanay nakalitok tingali nalitok kali na sa iyang teacher nga si San Juan, walang masuwat. Di ba? So possible na. Kay kadtong pag-ingon nga si Obispo Ignacio may gaimbento, spekulasyon man pud gihapon to. Kay wala may evidence nga siya gud mo'y nag-una ana. Gibase raman sa tungod kay sa iyang libro ra unang nakita na panghanaw man nato og nalitok na sa uban niya iyang gisuwat dito, siya ray nakasuwat, di ba? Ang uban wa kasuwat, o kung nagsuwat wa na makit-an. Wa na makita sa uban, di ba? So ngano nga ang tinuod nga Iglesia sa Dios Catholic tungod kay naaman sa history God nga kadto si Obispo Ignacio iyang gitawag og Catholic ang Iglesia sa Dios. So mao na din to ma-apply na nato ang argumento nganlan gani sa laing ngalan mawala dayon ang iyang pagkasiya. Ako si Silbert sa diyang gitawag og Veritas, nawala ba akong pagka-Silbert? So mao na ang gitawag og Catholic ni Obispo Ignacio ang Iglesia raman pod ni Kristo o Iglesia sa Dios. Therefore ang Catholic di ay maura pod ang Iglesia sa Dios.
Kay ang gitawag og Katolik ang iglesia sa Dios ramon pod. So mao na nga usa sa ilhanan sa pag-ila karon sa matuod nga iglesia sa Dios na siya description nga Katolik. Tungod kay gitawag man pod siya Katolik. Naa pag yun ay historyana. Di ba? Unya pod si Kristo pod nag-ingon nga ang akong balay nganlanig balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa usa ka pulong sa in English, universal. Universal. Kung wato ka sa Greek, kataholos o katolis. Di ba? Di ra bagi ka ng pulong Katolik sa Grego kanang katolis. Gi-revise lang. So murag gi-Latinize ba? Munang Katolik. Pero katolis. Di ba? Lukop, tibuok kalibutan. So mao man gani na ay pare nag-ingon nga kadtong pag-ingon ni Ignacio nga Katolik ang iglesia sa Dios, katumanan ra to sa giingon ni Kristo nga ang balay sa Dios nganlan og alang sa tanang kanasuran. Nga sa usa ka pulong universal. Nga kung moadto ta sa Greek Katolis og i-Latinize na to, mao na nga mo gawas ng pulong Katolik. So kung kanang iglesia sa Dios nimo dili na Katolik, so dili na tinuod nga iglesia sa Dios. Kay sumala sa history ang iglesia sa Dios nahinganlan man gyud sa Katolik. Di ba? Then karon naapay laing description ana. Dili lang kay Katolik, gitawag po na siya Apostolic. Niadtong Council of Nicaea 325. Sa pagpasabot nga tungod kay ang tinuod nga iglesia sa Dios, mga apostolis mo ay unang mga membro ani. Gitawag siya apostolic sa Council of Nicaea 325 AD. Sa ato pa, kung mubarog ka karon nga iglesia sa Dios ng imo, unya wala na siya description nga apostolic, so piki na. Paras na kung nagkwarta, bisag usa lang ka description o ilhanan wala diha, piki gyud na bisag sakto ng nimtag. Di ba? So, usa sa description ron o ilhanan o palatandaan sa matuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo, apostolic. Unya, gideklara ng iyang pagka-apostolic niadtong Council of Nicaea 325. So, ang tinuod nga iglesia ni Kristo naa siya timailhan o palatandaan nga apostolic. So, kung kanang imong iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios dili na siya apostolic, bot pasabot piki na. So, sama na iglesia ni Kristo ni Felix Manalo o kanang iglesia sa Dios ni Eliseo Soriano, di yung kapasaraan ng timailhan o palatandaan ng apostolik. Kay unang-una, wala na nila gigamit nga description. Unya, wala po na sila panahon sa mga apostolis. Kay kang Soriano, 1980 ra mo na, diri ra mo na sa Pilipinas. Gasugod, kang Felix Manalo po, diri po sa Pilipinas. Then, 1914, dili, klarong dili apostolik ana. Pero historically, gitawag yung apostolik, kibutangan yung palatandaan nga apostolik ang tinuod nga iglesia sa Dios. Kay mura ra man nag Central Bank go nang mag kuan kag tinuod nga kwarta. Kung ang mga authorities sa Central Bank magbutang og description sa tinuod nga kwarta, kung wala gali ng kwarta nga imong gihawiran, piki gyud na. Unya kung tanawon ko na to sa history, mga apostolis man ang unang mga authorities. Unya, ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostolis, mga obispo. So mga obispo, maoy genuine, maoy naay authority, mo pahiluna, mo butang og palatandaan. Sama sa Central Bank nga sila ray authorities sa pagbutang og description, ang authorities pod nga muhatag og description sa iglesia kadto pong tinuod nga successor sa mga apostoles, sumusunod sa mga apostoles nga mao mga obispo. Mao na ang mga obispo gabutang og description. Unya biblical naman po ng pagbutang og description o palatandaan, Jeremias 31:21. Tungo ako malimot sa bersikulo. Jeremias 31:21 nga giingon niya, butangig ilhanan o mga timaan o mga palatandaan ang daan. Unya ang daan sa Bagong Testamento si Jesus Christ. Unya ang iglesia niya gitawag pugdalan tungod kay lawas man niya ang iglesia. Sa ato pa pasabot ang iglesia butangag palatandaan, butangag mga description para dili ta mapiki. Ang Central Bank bitaw gibutangan man nila og mga timaan ang kwarta, dili raman kay nimtag para makalikay tagpiki.
So ang mga obispo pod gabutang og mga description o palatandaan para dili ta mapiki sa usa ka ngalan. So ano man dahigong panahon. So atangin ninyo sa sunod pa natong pagbugtaw ani, no? Lanog sa kamatuoran hangtod sa sunod Sabado pohon kini inyong alagad, no, Silbert Dundoyano Sr. sa ngalan ni Atty. Mike Abbas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.